Dayon. Kabing kugihan ng ijana, kabing hanap suman. Dayon, ma'am. Kanutag daw siya, buutan ka adyo. Abi man ni siya manghod pa ng edad. Uy, mag-kuan ako. 60 na day ka? Senior na day. Uy, Di lagi halata. giginoo ko. Tigwang na ko. Mo yang solid soke every pista. May mga na. Salamat ka adyo, wala nanghatag. Nanghatag sa isang grasya, nag-share. Pwede akong account na ni kay Tagalis yaman ako, sa hanggitan aw. Tatap euro man. Wa man ta nakita das ni ngagi. Wa, kay namistam ko. Ila ni kuan. Ila ni, sani? Napo kay mga anak na. Oh, na. Si kanang bumbiro. Si Clifford. Bumbiro. Nanapo kay apo na. Na, din ni nga. Unsa man kang kuan na linguli? Ha? Unsa man kang pizza muli og July? Kanang, mo pa pista. Kada din nga na ka na. Oh. Baji. Hinatag Pero rabi. tupurin ko. Lakaw mari po ka, di po ka nako masakpan, di ka na humata. Pero Plurami nakita mo. Wa pa. Plurami. Wa. Tiglantaw ko. Kita na ni siya. Nagpromote karon og kuan kanang nay bagong hotel anang kuan merkado. Ay, isa man nay tagiya. Kalordis ko no. Tapad Lourdes. akbang dapat ila kuan bitaw Barcelona. Hala, kabutan ka adun ni ja. Abi na kuan ni si ja. Abi na og 40 plus pa. 60 plus naman di ay. Kasunod ko silang kwarto. Sana all. God bless ka adyo, ma'am. Mga gagmay man lagi, di man ko kakuan. Ay no, nilangan ka ng kantara ba ka? Ay. Daghan ra ba kag pants? Pans. Ano sa pagka mo balik? Ha? 4. August 4. Sana all. Ha? Tani ang sa manini mo. Sing tagaan day. Day, ang sundan ni kini. Kinsa man eh? Pilaan. Okay. Nag-video raw ako. Ha? Libre pag mao ni siya register sa una sa Simple ka uban mi. Simple kauban mi trabaho. Asa man ka nagpuyo, ma'am? Argaw, talisay ko. Ah, Cebu? Pag gumangkod ako Ani, uban ra ka nga ni. Argaw niya. Sana all. Igagaw niya ba? Sana all, mga gwapa. Sana all damoy. Tagaan ko niya ga. Ako diri ta pa. God bless man. God bless man eh. Buotan man sila. Butan niya. Karon pa mi nag-meet dani sa kad. Sige san hatag mo ni ang ordinarag tuto day. Kwanto budbud. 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 Budbud og kanang bulanghoy. Siya day. Vlogger ka ma? Yoy, gamay ra. Gibidyo na si Janang hitman ko. Di karon pa mi nag-meet dugay ra mi nag-ila ni sa Facebook. Pero sa personal, Sa Facebook ko duga nag-ila. dugay ra. Pero naman ni side nga parente, Nakakorta na ka ng vlog-vlog, ma'am. gamay. Nindot ba yan sinuot? Gamay ra kay sisiw ra man ko. Sige mo na sisiw. At least Hinay-hinay. Pila ko ibabayad sa iyo, ma'am. Di dyan sa pagkauna, ako rin kinagamyan. Depende na mo karon hinay naman. Hindi na mamayad sila. Sa pagkub katong parong pakubig kuan to. Kusog to. Hala, Karon, nagyapoy ginagmay. Argaw si Boka? Oh, sige. Sa ingali mo, ma'am. Lina. Lina, ma'am Lina, gwapa pud. Makakorta di ay Day panghatag na lang si mong pag umangkunji. Uy, hala, salamat ka, Adjo. Anak ko. Gagmay man. Ang apo. May mo na siya lawas. Sexy bitaw na, abi, galing ko na niya sa YouTube ko magtanaw, abi, nag 40 plus pa. 60 na. Bitaw, di halata. Day panghatag na lang si mong pag umangkinsa. Australia din na siya, Cebu, mananahon. Abra sige, sibo mo na mo ako. Madam, ato yung isibo, madam. Ato ka Parehata. sa pilin. Isibo naman na namin. Oh, di ay day, on the restrict di oh. Isibo naman na mo naga. Wala na dili sibo-sibo. Basta Uyang. tagaan ka, isibo tanan. Salamat kayo, ma'am. God Tag na bless. siya, ma'am. Ayaw, ma'am, kay mawata. Tao dito, tunong gawas. 5 minutes later. Na, ikawat na. Sagdira ko, no?
Muang ko ng Diyos. Ikawat naglimong nanay ha. Tambor po dyan ako mo. Di man mo magamo pa mo. Na, daghan ka bunga, daghan pa ko ng kawatan nun. Bunga na. Yung bunga na. Beto, pag YouTube na. Ili ha? Wow. May mga ko anang, hitsun. Dito, nagtuwa mga kuning kaan to sila. Giyagda ko nila. Kisa to ba na? Tata Bureau. Kisa to. Duha ka litson. Huwag mo kagawaban. Kukhanan na ni mo. Pet pa ko niyo. Kaya hitsun. Didalipos ay sa. Ginag sudlin kaon pagkaon. Jogging may manang. Hindi abundance manang. Ja. Pagsud na duha ka litson. Litson sa sala. Dapit sa kusina. Litson. Kita ba na? Dapit. Katulaging Tata Bureau. Ja. Taga mahayahay. Mayahin na itong lugar ha? Basin buyong man. Artagi nang. Agilang bay. Dapit tilas. Inzili na yuman pod. Paid. Rusaruswat bang. Kaila ka na to? Pista ros abo guys, pista. Napay mag-jogging mo. Shortcut. Ang jogging walk na ka man eh. Artagi. Ato kay na doon. Nasa titisis sila Zinaida. Aw. Hey, Chambahan. ito nang. Yung sige tawag at gipangtanon. Ikaw ko yung nagmadam, unsa na? Ikaw ginagwapa. Oh, madam! Madramata. Huwag kong kitawi. Jogging may mag-jogging na. Maligya ko siyang may. Data. Maligya ko siyang may na. Pila man na. Maligya ko siyang may. Muna yung gamit ni Alino. Ning gamit kay. Grabe po kay kahugma. Kabaliun. Nagwang na mo imong ginawon. Hay kawag. Nada ko na. Di babalik te. Di lagi. Pila mo kakakilo. Kabali nga. Ligon mo ng hagdana. Titan ka. Daog sa lubot. Wow, legs bitaw. Wow, legs ya. Sige. Sige ka di ba? Di lagi. Sige. Kung Ginoo ko di babalik te. Ginoo ko. Arang kada ka Ginoo ko Lord. Oh, rekere-kere gan tuhod. Nada ko niya. Haman. Na. Unsay mo abot ko dis ka balik ba na? Magkatoy mong tungtong kay dagko na to. Kana. Dapat pag nagdakag silanan. Kana. Tawa na nga. Mukha ko plastic. Nakakawat na ko sa ginaghan dia. Puro lagi kawat. Jaras manang. Grabe dun. Ano yung limon ganihan? Dala pa yung nakawat ya. Hey limon. Iba. Limon pula na hindi mo nakawat. Ang limong nanay jarad ako guys oh. Dangaw kapin. Arang. Dako pa sa imong lawas. Grabe. Jarad ako. Ang saan mo na paghurot-kurot eh. Tagtagi dito ah. Palit na daan isa. 5 minutes later. Pati may daghan na nga pang-ihaw ra. Pero nakon maghapon gabitan. Mantan ko. Ya. Bista lay. Oh. Nasa atong dyan. Dyan. Kamaroy nay. Oh, naroy. Nako. May nakaman to sa to dong. Asan? Kamulin. Kalimutan ko suban. Ang si Mitali malimtang nung beer kasi nung Mitali ito ilang nung beer. Lagi, diyan man sa patong buwan ay uli dari siya. Kita mo lang sila nung beer. Lagi kita bitaw daw nag. Nabay. Kini sa wa. Yan man na. Magalimutan mo ko sa mga angkod. Sinong beer sige na pangimbita. Alis naging tuig nagsta ko uban hang masamong. Oh, lagi. Di ba nakadag tagam gali ko Kamas. Mando. Mando. Oh, nang Hindi man to. Ron. Manila. Manila. Okay sa mo to sa Garcia di ay. Herlin to. Ha? Herlin. Ay mong Bunso. bunso. Dato mas mo manigdang mana. Ang kapal sa Pista lagi akong kanong. Ko na di sa matabang bisan saon. Wala mo wa mo pud man sa baboy pamitan mga baboy na binim lang kung gamay nga luto-lutoon pud. 5 minutes later. Mga kay hapon na po. Nagbib na ko sa mga kuan. Nagibuhan. Kalabong ning sigag langit. Sulitan nagkadlaw. Ikan mo ko ganihas kuan. Patunghang hatid na tuman. Shout out. Tapio, salamat ka ma'am. Yung kabuutan. Dakob sa ta. Guys, labong lang.
Ugat mga sagbot. Ang mga sininghi. Ang mga ginala, nilampak sa nga daw. Hindi na itong sitaran. Ito na. Habang maginig ang ating baga aso sakago 对呀。Ginoo ko. Yung kapayas, di makuha. 5 minutes later. Mawala plasatan. Nigla. Ato nakatinga kay andanan kay bilong nakaskuan. Pamilyas. Yes, mga kameraman. Naali. Nalapisan play. Grabe grasya na pa'y saging. Ano ako sa ni Joy kita miss na. Sa kabatan? I-vlog na yung mga ko. I-vlog pa na ni muli. Vlog na ka mga ko. Naglin, may santo na daw. Ay, gasas ang mga tukoy, tulo ka buhok. Hi kung tatiri na yun. Hi, kung tatiri. Hi Ay, na tatiri. nagdingaw. Uli sa tatiri kay sa gunso na makaglan kag Manila pakuway sa tatiri. Pumuli ka ng bless ni. Kat. Pumuli ka ng bless. Oy, ng bless. Butan. Pero po nila katong nakoy pamati na yun. Saan sa? Gilot ka? Sa may mga istorya? Papatan na. Ha? Papatan ba? Yan na. Kusga. Papa? Papatan na? Uy, papatan ako sa liyan. Nana, yung papa na. Ha? Halakatan. Panghatag pod. Daghan pala ka buhok. Ikaw ko rin. Tanawahan. Ako na unahan. Ako may nakaunang buha. Ibilin sila pinahawa kay gasa itong mga ignorante. Mga bata. So, sila mga naglasar lang sa kapagsulong gilag sila kay... Oh. Dara. Takturan ka na. Takturan sa kabuk. Mudi ay. Huwasan tulid to. Dali butang. Ay, sa kay mga utot. Magpalaway na po ko. Dari santol. Dito. Dari santulay. Nga ni. Pero arang tamisa. Nga tuloy sila na ka. Natingas king kay kani. Ang daguan ni sa una ko nung kay Bangkok good ni. Ja. Kadungan na din nga ni naman. Nga naman ang mga Bangkok. May mo ng Bisaya karuga dyan. Matakda na. Sino ba si Bangkok? Sa mga pila na ka. Pili mo nga Bangkok pa. Kaduhay katulungan na. Ang maniguang na di na. Mula gihatod di atan. Dito mo pre ni atan. Nasingan tinod. Jonathan Lakatan. Magdinizaw. Taga-taga. Wala ni kasan sa Slindan. Ganay sa Siba. Napasan tulo sa nabilinday. Ganay sa Siba. Dahil iba din ka nang. Sabi. Natawan mo ng Kami nang huwag ko na ganyan. Daghan kaso. biglang kumain ng
5 minutes later. Hello, good morning. Good morning sa tanan. Salamat Lord, daghang salamat sa gasas kinabuhi. Nakamata pa talong adlaw. July 26 na. 6 deron man ron ang adlong pista sa among sud. Mo na tunha man nagahang kuan mission na man nagahang order bitaw gahapon ang gihatod sa pagpasalamat ko sa labang magagahom nga hanggang yatdan gapon nga galante si Ma'am Tata Bioro taga Balikbayan, Australia. Ja, wadyo ko magdahom gapon og pasod kun gas ila ha si sa apurasod ja nga ali ji kay agad taon haji man ali ji anong pagkaon ja wa ko ning kaon kay naawaw ko ja wag po ko ning kaon kay pista man ja daghan magtawo balibad ko kauban kay si isang driver wa man musud ja sabay noon nga wala ko makahalin sa kong gidas kwarto ja matulog kita sa kwarto kay da si panghatag da day share siya ano kung bakit andad kadyo bisag kadto nga time kapag na ko nila mag-deliver og suman nga tulog ka klase sa una dahil din mo gan karon kam ko saging mutong bulanghoy ja kadto pa mi nag-meet mapag-meet na maghapon mo lagi ito nga nasa pang share na ang i-share po ninyo ang ipakita pasalamat ko niya tagaan ko dyan sabon nga made in Australia na napay marka made in Australia ja kani sinilas napadi presyo na adto ko magdahom og nada ko nadawat nga ingani basta pa rin nakadawat ko mismo nga ingana nga butang nga kas gawas direct dress na Inja, sibo na ni mo ji sibo kung bakong kasuktan ko ni ja dress ay pis na sang kalipay salamat ko sa labang magahom nga natagan ko tao nga ngayon ito ko ning Herlin to mas imong anak Herlin ang kuno Herlin ani ka buok 5 London dress ano mabidyo gapon kay pag ulagay ka naghatod nilakaw pa man may nga pa magkugda pag nalakaw na yung always na sakto pag kong Herlin overall na hindi maka Paris anong di ay napay isa turong salamat gagawin ni mo ma'am ano pa si Jack kanang maingan bito ko sa kanang nilika ni Ma'am Siri Ulrich mama sila og dagway nilikan ja kanang naay abinaha og 40 plus pa BPPC ja 60 pag 62 na dahil si ja ibay nga jugutan na ni Ma'am Siri kuan garanti pod bisag ka lang na ay mapay pag-meet ba mo nagdugay na close mapod siyang nilihukan dahil isang mga kasi isang partner nga apam kato siya kung to siya ka lang na ay muli din siya kada ngaron kada pista 1 year mura lang ilarang ginatan nila ag Australia uy di pala ito gamay nga kuan chocolate ko no para sa mga apo sa rabat ko no wani man
Kada boy pito ang kuan mag na unom ka kanibos. Unom ka gagmay nga dairy milk. Ano naman kasi sa kitas family house. Kaya makakaan man po na siya sa kita ng mga apo hain tapong patiraw na. Agin na. Share pag nahasang mga apo. Ito kung maghapong adlaw nga nalay ko grasya. Ang pagpaningkamot na makadeliver ko suman daday baos. Salamat po dakas Ginoo nga napitaw ng himod ng instrumento nga galante. Ang sahilas pod na murag ahang sukod. Sakto po sang tiil. Salamat ka Azo, family. Kahit ba ako sa pero siya hang bana, basta siya nga pa siya biyuro. Lahat panta agras siya magkapapaw-permit yung panglinan ma'am, tata biyuro. O advance na naman happy trip nila karong July ay August 4 daw sila mabalik. Salamat. Amping karunay, ma'am. God bless.